Mga igsoon, mga anak sa Dios. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena, usa sa labing matinud-anon nga sumusunod ni Hesus. Siya usa ka babay nga kanhi makasasala nga giayo ni Hesus gikan sa 7 ka demonyo diya sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 2. Fun fact, sa daghang tradisyon si Maria Magdalena giisgutan nga posible nga maong babae nga mihilak sa tiila ni Hesus o gipahira niya gamit ang mahalon nga lanas sa iyang buhok. Si Maria Magdalena ang unang babae nga nakasaksi sa pagkabanhaw ni Hesus. Ug tungod niini, giila siya sa simbahan nga Apostle to the Apostles. Kay siya maoy unang gipaadto ni Hesus sa iyang mga tinun-an aron isulti nga siya buhi. Sa dihang ang ubang mga lalaki nang ngagiw sa kahadlok, si Maria Magdalena nagpabilin. Fun fact, tungod sa iyang dakong papel sa kasaysayan sa kaluwasan, gihimo ni Pope Francis kaniadtong 2016, bago pa lamang ang iyang liturgical celebration nga usa ka full feast day. Pasabot niini nga patas na sa kahalangdon sa mga apostoles. Ang ngalan niyang Magdalena nagpasabot nga gikan siya sa lugar sa Magdala, usa ka lungsod duol sa Galilea. O bisan daghang sayop nga pagtan-aw kaniadto kaniya, ang iyang imahe nagpakita nga ang grasya sa Dios makabag-o sa bisan kinsa. Si Maria dili lang ihemplo sa kabaguhan, kundi ihemplo sa gugmang matinud-anon hangtod sa katapusan. Sa ebanghelyo nato karon, makita nato nga ang usa sa labing importante kaayo nga eksena sa bag-ong tugon o New Testament, si Maria Magdalena nga mihilak sa gawas sa lubnganan ni Hesus. Bisan wala pa siya makasabot nga nabanhaw si Hesus, wala siya mopahulay sa pagpangita kaniya. Ug mao kini ang mensahe nga atong hisgutan karon. Unang punto, usahay ang kahadlok ug kasubo makatabon sa pagtuo. Diha sa atong ebanghelyo karon, nangutana si Hesus kang Maria, "Woman, why are you crying? Who is it you are looking for?" John 20:15. Babayi, nganong naghilak ka? Kinsa man ang imong gipangita? Apan bisan sa iyang pagkatao ni Hesus, wala siya mailhi dayon. Nganuman, kay ang kasubo o kabalaka ni Maria daw nagtabon sa iyang pananaw. Nagtuo siya nga patay na si Hesus o kini nga hunahuna misira sa iyang pag-ila sa Ginoo nga buhi. Sa kalit, ang presensya ni Hesus daw usa lamang ka hardinero. Ang atong kasakit usahay makapabuta sa atong espiritual nga pananaw. Ang atong kinabuhi na puno usab sa kalibog baya og kahadlok. Sa panahon nga wala tay klaro nga kasayuran, unsay mahitabo pagayod sa unahan ining kinabuhia. Usahay anaara day ang Ginoo atubangan nato apan wala nato makita. Busa ang pahinumdom sa ebanghelyo mao kini. Padayon sa pagpangita sa Ginoo. Bisan pa og murag wala siya diha. Giingon ni Saint Augustine, "Faith is to believe what you do not see. The reward of this faith is to see what you believe." Ang pagtuo mao ang pagtuo sa wala pa makita. Ug ang ganti sa pagtuo mao ang pagkakita sa imong gituohan. Usahay ang kahadlok o kasubo makatabon sa pagtuo. Ikaduhang punto, ang Ginoo nagpili sa mga daw sinalikway aron mapadayag ang iyang gahom. Diya sa ebanghelyo karon niingon si Hesus kang Maria, "Go to my brothers and tell them, I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God." John 20:17. Adto sa akong mga igsuon ug isulti kanila,
Muadto ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Klaro kaayo. Usa ka babayi ang unang gisugo ni Jesus aron musangyaw sa iyang pagkabanhaw. Sa kultura sa mga Hudiyo sa unang siglo, ang saksi nga babayi walay gibug-aton. Dili kasaligan sa korte, ug gani dili apil sa mga relihiyosong desisyon. Apan si Jesus, LRJ, lahi ra jud. Iyang giusab ang pananaw sa bilis sa babae pinaagi sa paghimo kang Maria Magdalena nga unang tigpamatuod sa iyang pagkabanhaw. Gipakita niini nga ang Ginoo mupili sa mga tawo nga gitamay sa kalibutan, mga walay dungog, mga gisalikway, mga babayi, mga makasasala aron ipadayag ang iyang gahom. Si Maria Magdalena karon giila isip apostle to the apostles. Si Jesus mismo misalig kaniya tungod kay ang tan-aw sa langit lahi ra sa tan-aw sa kalibutan. Giingon sa 1 Corinto 1:27, God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. Ang Diyos nagpili sa mga buang-buang sa kalibutan aron pakaulawan ang mga maalamon ug nagpili sa mga huyang aron pakaulawan ang mga kusgan. Ang Ginoo nagpili sa mga daw sinalikway aron mapadayag ang iyang gahom. Mga igsuon, mga anak sa Dios, kung anaa ka karon sa kahinta nga daw ngit-ngit ang imong espiritual nga kinabuhi, hinumdumi si Maria Magdalena. Wala siya miundang. Padayon siya sa pagpangita sa Ginoo. Busa, padayon lang. Ayaw undang sa pagampo, ayaw undang sa pagtuo. Kining kapistahan ni Santa Maria Magdalena, sakto nga nagpahinumdom gayud nato nga dili paunhanay ang pagkabalaan. Ang makasasala na ipuruhan nga mahimong santos. Ang nihilak ug ang nagbangutan na ipuruhan nga mamahimong magwawali. Ug ang kasakit mahimong kasinatian sa kahupayan. Padayon lang, ayaw undang sa pagampo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.